Karon ang edukasyon sa pagpapakatao. Grade 1, Module 1, Aralin 1. Kaugalingon ko, nailhan ko. Tinguha sa maong leksyon ang matun-an ang kaimportante sa pagpaila sa imong kaugalingon. Maila ang imong gusto, interes, potensyal, kahuyangon, ug emosyon. Kumusta mga bata? Si Teacher kini. Karon, mag-uban na usab kita aron tun-an ang bagong leksyon. Kaugalingon ko, nailhan ko. Apan sa dili pa, adula ako'y ipakita nga mga hulagway o sayri kung nag-unsa sila. Handam ka na ba? Sige, sugdan na nato. Unsa man ang imong nakita sa unang hulagway? Correct! Ang unang hulagway nang limpyo ang usa ka bata. Sa ikaduhang hulagway, unsa man ang imong nakita? Sakto! Namunyag ang usa ka bata. Sa ikatulong hulagway, unsa man ang imong nakita? Wow, kamaayo oy! Nadula ang mga bata. Sa ikaupat na hulagway, unsa man ang imong nakita? Very good! Adunay mga bata na nagsayaw. Sa ikalima nga hulagway, unsa kaha ang gibuhat sa mga bata? Correct! Nagkanta ang mga bata. Atong balikon og sulti ha. Nang limpyo, namunyag, nadula, nagsayaw, nagkanta. Sige, ikaw kuno, B. Wow, kamaayo, oy. Ikaw, asa man ining mga hulagway ang imong gustong buhaton? Aduna ka ba'y gusto o interes sa ilang gibuhat? Sama kanila, ang tanang bata adunay tagsa-tagsa nga interes, potensyal o gusto. Ikaw, aduna ka ba'y gustong buhaton? Pwede ba nga akong masayran kung unsa ang imong gustong buhaton? Wow! Nalipay ako nga nahibalaan ang imong interes o gustong buhaton. Kasagaran, gusto kini nimong ipakita o ipaambit sa imong isig ka bata. Kalipay nimo nga mapakita ang imong kahanas o kabansay sa ubang tawo. Karon, atong sayran ang istorya sa duha ka bata. Siya si Dina. Siya usa ka buutan nga bata. Ganahan siya nga mutabang sa iyang mama nga mamunyag og tanom. Hilig usab niya nga magdula. Unsa gani kuno ang pangalan sa bata? Sakto! Siya si Dina. Unsa galing kuno ang gustong buhaton ni Dina? Very good! Gusto ni Dina na mutabang sa iyahang mama nga mamunyag sa tanom. Ganahan usab siya nga magdula. Siya si Berto. Si Berto, usa ka kugihan nga bata. Ganahan siya nga mutabang sa iyang papa sa pagpamanday. Hilig usab niya ang magitara.
Unsa gani kuno ang pangalan sa bata? Very good! Siya si Berto. Unsa galing kuno ang hilig buhaton ni Berto? Sakto! Gusto siya nga mutabang sa iyang papa sa pagpamanday. Hilig usab niya ang magitara. Malipayon ang mga ginikanan ni Dina ug ni Berto. Mapasalamaton kaayo sila sa kabuutan sa ilang mga anak. Gihigugman nila sila pag-ayo. Unsa taha ang gibati sa ginikanan ni Dina ug ni Berto? Very good! Sila usa ka malipayon nga ginikanan. Nganuman nga mapasalamaton man ang ginikanan ni Dina ug ni Berto. Wow! Kamaayo ninyo oy! Tungod kay si Berto ug si Dina usa kabuutan nga mga bata. Tiyaga kaayo ang istorya, no? Sige mga bata, atong tubagon ang mga pangutana. Una, unsa ang pangalan sa duha ka bata? Ikaduhang pangutana, unsa ang hilig buhaton ni Dina? Ikatunong pangutana, unsa ang interes ni Berto? Ang sunod nga pangutana, nganong malipayon man ang ilang mga ginikanan? Sama ni Dina ug ni Berto, nasayod ako nga aduna sab kamoy interes o gustong buhaton. Unsa kaha ka na? Karon atong tumagon ang mga pangutana. Kuhaa ang imong papel o lapis ug atong pun-an ang mga impormasyon nga gipangayo. Ako si anyos na ang akong edad. Ang hilig o gusto na ako nga buhaton. Dumi na kitang tanan dasa sa Ginoo. Importante atong mahibalan pag-ayo ang atong interes, gusto o potensyal. Importante usab ang atong pagsalig sa kaugalingon. Angay nga mahibalan nato ang atong mga hilig o interes. Sayra nato kung asa kita maayo. Himuon nato kining atong maayong gawi o kinaiya. Ato kining buhaton base sa atong gusto o interes. Nasayod ako nga daghan mo gatunan karong adlaw. Sa makausap pa, ako si Teacher Lynn nga nag-ingon. Ang bata nga maningkamot, taas o makabot. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw o sa inyong partisipasyon. Hantod sa sunod kita. Bye!